uban kaninyo. Ako si Teacher Riley, ang inyong magtutudlo sa kindergarten. Andam na ba mo sa atong bag-o nga leksyon? Ang atong leksyon karon mao ang pagtuon sa letrang A. Mao kini ang letrang A. Ang tingog niini kay A. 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 Utruhon ako. Mao kini ang letrang A. Ang tingog niini kay A. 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 Unsa gani ang pangalan niini nga letra? Insakto. Unsa ang tingog niini? Very good. Sa dili pa nato ipadayon ang atong leksyon, manganta sa ta. Unsa ang tingog sa letrang A? Letrang A, letrang A. Unsa ang tingog sa letrang A? A, A, A. Unsa ang tingog sa letrang A? Letrang A, letrang A. Unsa ang tingog sa letrang A? A, A, A. Unsa ang tingog sa letrang A? Letrang A, letrang A. Unsa ang tingog sa letrang A? A, A, A. Unsa ang tingog sa letrang A? Letrang A, letrang A. Unsa ang tingog sa letrang A? A, A, A. Karon, isulti nato ang ngalan sa mga hulagway nga nagsugod sa letrang A ug adunay tingog nga A. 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 Amigas, amigo, atis, alimango, abokado, ambulansya, adlaw, amargoso, alugbati, aso. Unsa gani ang mga butang nga nagsugod sa letrang A? Isulti nato pag-usab. Mga butang nga nagsugod sa letrang A. Amigas, amigo, atis, alimango, abokado, ambulansya, adlaw, amargoso, alugbati, aso. Maayong mga bata. Karon, aduna ako'y basahon nga istorya mahitungod sa ang lamian nga paniudto. Andam na ba mong maminaw mga bata? Very good. Kung andam na mo, dungan ta nga magsulti ni ini. Andam, nako, nga magtuon. Andam, nako, nga magtuon. Very good. Ang lamian nga paniudto. Gisulat ni Norman Saison. Si Ana ug Anita nag-adto sa umahan aron mamupo sa utan og prutas nga atis,
abukado, amargoso ug alugbati. Sa dihang nagbaklay sila, nakadungog sila sa tingog sa ambulansya. Sa kataranta, wala noon nakita ni Ana ug natumba niya ang balay sa amigas daw napaakan siya. Agay, sakita oy! Init na kaayo ang adlaw ug nag-uli na lang silang Ana ug Anita sa ilang balay. Si Papa Andoy nga gikan sa dagat nakadala sa alimango o giluto ni Mama Andrea. Lami ang ilang paniudto kay naay alimango, utan nga amargoso, alugbati, mga prutas nga atis ug abukado. Mga pangutana. Isulti ang inyong tubag kung madungog ninyo kini nga tingog. Unang pangutana. Kinsa ang mga tao sa istorya? Insakto! Ang mga tao sa istorya, sila Ana, Anita, Papa Andoy, ug Mama Andrea. Ikaduhang pangutana. Asa gikan si Papa Andoy? Maayo! Si Papa Andoy gikan sa dagat. Nakadala siya og alimango o giluto kini ni Mama Andrea. Ikatulo. Unsa ang mga pulong nga nagsugod sa letrang A ug adunay tingog nga A? Ang mga pulong nga nagsugod sa letrang A: atis, abukado, amargoso, alugbati, alimango, amigas, ambulansya, adlaw, Andoy, Andrea. Karon, magpakita ako og mga hulagway. Butngan ninyo og check kung kini nagsugod sa letrang A. Ug butngan ninyo og ikis kung kini wala nagsugod sa letrang A. Nasabtan ba mga bata? Ready na? Ready na? Aha, aha! Karon, atong tun-an unsaon pagsulat sa letrang A. Isulat nato kini sa hangin. Excited ba mo mga bata? Una, ang pagsulat sa dako nga letrang A.
Atong itaas ang atong tudlo ug awaton kini. Usa, duha, tulo. Utruhon nato. Usa, duha, tulo. Kamo lang daw kuno ang magsulat, bi? Usa, duha, tulo. Very good mga bata. Ikaduha. Ingon ani ang pagsulat sa gamay nga letrang A. Usa, duha. Utruhon nato. Usa, duha. Kamo na lang daw ang magsulat, bi? Usa, duha. Maayo ka na mga bata. Maayo kayo mga bata. Karon, kabalo na mo unsaon pagsulat sa letrang A. Karon asad, atong tun-an unsaon pagbasa ang letrang A. Ready na ba mo? A, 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 A. A, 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 A. Utruhon nato mga bata. A, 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 A. A, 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 A. Very good! Ug dinha natapos ang atong leksyon karong adlaw mahitungod sa letrang A. Ako si Teacher Roylin Bagaipo gikan sa Abunda Integrated School, District of Magsaysay 2, Division of Misamis Oriental, nga kanunay andam mugiya ug mutudlo sa inyo. Magkita-kita na sad kita sa sunod nato nga leksyon. Bye-bye!